Sa mga motorista, amping gyud aron dili madisgrasya. Usa ka series bus ang nalimbuwad ug milahos sa baybayon sa barangay Panalipan, lungsod sa Katmon. Nining lalawigan sa Sugbo gahapon adlaw. Sa pakisusi sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board LTFRB 7, posibleng adunay sipyat ang driver sa bus nga sobrang nagpakusog sa pagpadagan nga misangpot sa disgrasya. Walay nakalas sa itabo apan dunay naangol nga mga pasahero. Subay nini gisuspenso sa LTFRB ang operasyon sa nasong bus sulod sa 30 ka adlaw. Nasayran nga gikan sa tabugon ang bus ug mopadong unta sa Cebu North Bus Terminal sa Mandawi City. Ako lang hinumdum sa mga driver na defensive driving yun always nga ilang nauna, no? Naman tay acronym ana, Blue Baggage, no? Blue Baggage nga acronym. Ilagi na permanente nga hunahon